pinakabakak nga imong nabuhat sa imong life? Nang mananghid ko sa iya nga nga nakoy adtuan good pero dili man ingon nga makipagkita pud ko sa mga lalaki nang dili lang niya gusto nang maglag-lag ko dili ko mananghid pero ako dili man pud ko sa ingon nga kuan jud perfect di ba naman pud makasala man pud ko pero mao lang jud to ko nang mananghid ko sa iya nya dili siya kabalo kung asa ko magadto So bakakon day ka day. asa lang ko de dili man always nga ingon jud Natry na ba ni sulod mo sa imong hunahuna ato nag-cheat ang imong uyab? Ningon po kasi imong sarili pod nga mag-cheat pud ko. nakahuna-huna ko anak ko nga maghimalos ko sa iya pero murag dili pud ko nga murag kabalugod ko makontento gud di ba nakita na ko sa iya nag-cheat siya unya ako gusto na ko unya makauna-una pud ko nga lain pud ba basig unsa pud ba nang biska nakasala siya okay na sa ko gipasaylo lang nako siya anak ko kay syempre lalaki man pud siya dili man pud tanan nga na siya tama anak god pero giintindi na lang nako siya siguro naay ko lang wala sa ko niya nakita na niya sa uban murag na feel nako nga unsa ba ipakita jud nako sa iya kanina buhaton nako nga para dili niya pangitaon sa uban anak